Adobo din siya. Surprise naman na Inday. Hala. Chicken. Hala, wag din ganihang Naapay. Adobo. Hala, ka-cute lagi ni. Hala, wadyo ko nagdahom guys nga. Valentine sa Valentine's. Why? Palang pala. Asa man yung gipalit ni mo Kailan na? nakabukol? Upat tagsaon do tanya ulo si Inday. Di man gusto ka uli si Inday kay nay klase muntong Hila ko daan na guys nga. Wan ba ka nang surprise sila nga na pagkaon mo. Palingit galimugos. So, ang kuha ko lang. Guys, balik na mi dari guys sa kuan. Gadana mi og baldi ah. Balik mi dari sa among kinahasan des ni agi guys. O sadyo na mi. Sadyo na mi kuan kay una naglidaghan dito guys oh. Daghan dito na minhas. Ito diri mi napita guys kay gahapon dari man mi. Makalingaw magud guys og mag kuan kuy ka ba makalingaw. Diyan taon-taon guys na daghanan ng mga ridari. Papaidi guys oh. Hi guys. Wala mami mahimo guys. Kay murag ganahan mo dun mi daring naka-diskarte mi og kuan ba. Adiri ta na pito. Lah, naining gawas na siya po. Napura po ana pud na. Di, gamay pa man siya. Kita po big balat guys. Ako mo ko kasuway. Nasa una, kaon ko ana sa unas. Bata pa ko. Katay manguha. Kagmay mo kayo mga balat dari. So man mong kuha guys oh. Parang nakakadug hunasan dari na ah. Maraming dako jika sa gurasan manang nindot kay dari panginhas kay dito sa mua guys kuan man amin ang pang baat bi dito sa mua kuan to siya kanang gamay ra kadug gurasan dito nagabuntag So pala ka to mga sila nga tagko no. Og salwake. ay eskwelahan mo dito sa babaw depod. Asa sila mangagi Kander. Kiri murag diri ang Kito 12. Dito ang high school. Wala to ay eskwelahan po si babaw guys so inot kay jug view dari. Eskwelahan na ri K12 kun ay high school dito kun elementary sa babaw. Kailangan na din sa kagabi ining muli siyang kuanon guys lamingon. Basag balik na rin guys. Buhi pagbalat oh. Ay! Anog na. Yan, nanaga na dito. Nasa ni papaidi. Sa dupami ng one guys, alauna kapin pa dito namin ng minhas. Abri reportahan pa. Usa ka baldig amo hangda guys. Ka balding. Kasi tawagan ni ba litob. Humot lagi nak na lagi. Nagadubo ka? Hala, sana all. Humot lagi adobo. Adobo man. Ha? Mo adobo. Hala, Misa. hala, my god. Asa ang gagortanak? Adobo din siya. Surprise naman na Inday. Hala. Chicken. Hala, wag din ganihang Naapay. Adobo. Hala, ka-cute lagi ni. Hala, wadyo ko nagdahom guys nga. Valentine sa Valentine's. Why? Palang pala.
Asa man yung gipalit ni mo Pila na? na kabukol? Upat tagsaon do tanya ulong si Inday. Di man gusto ka uli si Inday kay nay klase muntong palit na lang kuno siya para Kwarta. ano. Kahilak ko daan na guys nga. Ano ba kanang surprise sila nga na pagkaon ba? Manok, si manok. Palingat galingugos. So, mukuha ko lo. Nag-report niya itong mga anak. Kasi guys, daghan ko, gahapon kini. na may kuha guys daghan oh. Amo ko sa nizang lamingon kay kuan. Naman to yung comment sa gaging vlog nga Mersan family di ay. Ay happy Valentine's Day natin tanan guys kanang makahilak dugta guys ba nga kuan. Nag-report niya itong mga anak. Shout out kay ni Christine. Shout out ko Tuwa kay mi. Christine. Shout sa Nang kuan guys guys nang sun manok og kani. Ako sa adobo cook. sa una kay ilang mo kung surprise og chocolate niya di naman uso ron chocolate guys so. Di na uso ng flowers, hindi makaon, hindi makabusog. Ang cellphone ba kay murag nag lipstick ko? Na filter. Nagwapa man ko dani sa kuan nga ramang liguman ako. Ang dala. Happy Valentine's ganang tanan guys. Kay Valentine's everyone, white flowers kanilang oh. Flowers ni Papa Eddie ganang bunta guys. Isa ni mo iyang hatag ng flowers ba di sa nang namunit ganiha wala mo ko nag-video guys kay. Wala na di na ng flowers usuro na. laya na Uwi ka ng flowers. Matuloy na yung gipost lagi nga. Kanang inyong ipalit og flowers ug inyong nang ibayad sa utang. Makahimulos pa. Nagdung ano ka anak. Sa jud pamantag ka. Mao na ta? Mga takay. Pamantag sa jud guys kay. Makamingaw pud guys ba wala sa kristal. Nya nag-ipot pa sila. Salamat kay Kaju na. Yung ko si Kristen di sa kauli, so magpalit na lang bigyan ni ko para na tayo sudan. Ako lang ipakipanan og pa ito pang adobo. Ibat ko siya ni mami niya. Ha? Ibat siya ni mami niya. Oh, yes, kristal. Di sa man sa nagpadani mo sa Gcash. Mura di ko anak guys so paningat ko guys sa kuan. Di paningat ko dagtog pangoy ko sa Tara, luban sa kay gusto mo. nanguy ko dagto guys wa mi vlogger pa koy guys nagdaan ko og gloves ba kay arong kuan maguto si Jack hala gwapa lagi ko kaado dali sa akong kuan lagi. Akong cellphone. Ano ni sana na filter na lagi. Mura mo kog lipstick. Ni filter na natupulok ka nimo. No. Halingani na laman dihang vlog nga mura sa Di po daksot nasudan ko. so mga unta guys dali ta pa kay Ano ta? nya happy Valentine's na tanan guys wadyo ko nagdahong guys nga mga Murray ma-afford na mo kay kuan kay sa una ba guys sa Manila pa mi kada Valentine's Day adto Miss Bakdo or sa Jollibee Mga inasal mo. kada Valentine's Day din na sa unas Manila pa mi nya karon sobra-sobra pa ni sa Jollibee ug McDo guys kay nag-adobos ni kuno sa adobo ni mo na Adobong baboy. gigag ba niyo paghiwa Oh. so ipakita guys no kay mura na maghang Para di sumul kan. adobo na mo ni ang adobo guys oh hindi na humot man kaadyo kay mo na Sige, humot bantag. humot og laurel man Ginagmay lang kay sumug kin. yeah, salamat kay kaadyo nak. So mga unta guys, salamat kay Kadyo sa mag-effort na mga anak guys kanang makahilak ka ba kay limang ka guys kanang nanginhas ramin ja karon na anay gi-prepare si Nicole nga pagkaon. So si Nicole sukad nga na sa dari guys, siya na jud na yung luto na mong mga pagkaon dari pamahaw panidto kan hapon man ang mga ko guys so si Nicole adto na mga narbaho na kay wala yung luto. Ja, salamat kay Kadyo. Happy Valentine's Day na tong tanan guys. Salamat sa mami wa kumpleto ron sa kuan ja. Tawag ko dari kay makumpleto ni kay mamdo pag Christine. So mga unta, salamat kay Kadyo sa grasya Lord sa imong dihatag namong kapis guys sa panlawas o sa mga grasya nga mong nadawat karon. Labi na sa akong anak guys nga naglipot di daling tanan nga ilang mga pagkaon nga sa giluto. Ay nag-adobo din siya guys. Salamat kayo Lord. Sa mga pamilya, happy Valentine's Day. So mga anta guys, salamat Lord. Maning siya ako pagsalusaluhan kami.
Ang mga unta guys. Narang kakiyot pa dyan ang heart guys. Diyan. Kuan. Upat. So upat ni sila ka heart kay malagi na ka ng upat lagi ni. Bawa di sa ninigol palitaw. Adyo ko kay bawa gani palit sa gingani guys. Kay asan ka ni palitan na? Naluya. Adyo ka guys ano na heart. Yan ang malipan. Sano? Ikaw ba nga malit? Ha? Ikaw ba nga malit? Ay, kay Valentine's Day. So mga unta guys. Pagumi na nga onlas. Wapay na size. Ang alas 5 na size dari guys kay lamdag pa kadyo. So atong tilawan na yung jahang humba kay Guys, mga Oo nga. mura maghumba lagi na. Pagsud naman ganyan ang humba lagi guys eh. Laurel. Humot na humba ba? Hindi ka nigat. So mga tantan guys kanang ganihang buntag. Panang wa mi na mi inununan nga sudan guys. Nga isda kay dis niya ang adlaw di man na madawat nang inununan bisag sa kasimana pa nang init-init mo lami na di ka dito inununan. So mura pigi prito na niya. Mura grasul uman bitaw ko ganihang buntag ang gikaon kuan. So tayong gibahog na. Mailo. Laurel. Oh. Very good. Lami ang humba. Dugo na. Mga humba lagi. Sama-sama is na. katong kang luto ko. Challenge ka o hashbog. Muntar di ka. So na limitari ka naman itong mga bisik-bisik. Doon, ito. Siyempre, magkano ka? Magkakang di ka na. Kasi gigitag balik niya. Good Niya siya tanaw na sa YouTube hindi na sa kailangan ng taon. Para sa YouTube. Mag-story dito guys, alam sa una dyan, na kami sa Manila, na kami ng trabaho sa Papaidi. Ay, namin trabaho sa Papaidi kami. So, ano pa nga sa Manila pag nagtrabaho? Hindi na trabaho mi guys, kada Valentine's Day na at kami sa pagmura sa buwan. Feel good na ikon dito ka ng wato ni Feel Good, ng grocery niya. Ginasal, Jollibee, Macdo. Gusto lang yung pagtagsuri yung mga park board na Valentine. Kaya magkasal nito. Sa dito pa tas ko anak, nagisay. Yung ito nga dali, ang mga po. Masa pala mo. Dugo na, dugo na. Kaya sila mga bata pa rin sila guys, nandiyan na sila pa-surprise na guys, basta naalala na sila kay Boom. Bakit ni Cody sa nasa kwarta. Dulis. Kapalit na sa gingan. Sideline. Kung kung palit og manok guys, so nga na kay ganahan ko mo kaon sa inuunan. Nga, utang. Wala lang ko yung utang di ay. Ano sa utang ka daw? No. Ay, magkuk na. Lagi na ba kain sa utana? Wala ni Tikwa. Yung mga yan, kaya na ni Tikwa. Mo nang sudan ganihang paniud to guys. Hindi pag manag paniud to ganihang gabi joki man ko. Hindi ringaw ko niya sa papaydi niya duyan diya na sa dadto. Kay ningaw lagi kamuhang Valentine. Yan, nabigyan ng kulay ang aming Valentine's ngayon. May kulay red. Lami ka doon sa baw guys kay kuan na pasensya ng kahong kuan na kay na-filter dito kahong Cook Zero, guys. na-filter kahong kuan. Yung na pintil. Nasa maliyog na ay na lang kayo mga food.
Ito na nakuha ka kay Magaw ka akong buwan na misa. Hindi naman ah. Okay. Hindi ako sa na usoy. Ikaw na. Kasi yung isa ko gani. Hmm? Parang ko ba niya? Zero. Wala. Bawal ka na pa. Kasi yung mga busugan mo. Hindi na ko lagi. Kaya wala po karon na lagi. Wala po karon na lagi. Wala po na karon na lagi. Ano guys, karon na lagi ta pagkaon. Pero umingaw kayo, wala sa skill din kompleto. Busy pa kayo. Kasi wala kang mga Na nagsilman sa dagkuhan naman sa ibig na flowers. Nakupicture ko. Ba sila na sa ad ba yun? Mambi, manihapon dito mambi. Inihapon na Cut out yung tanan, di naman minsan tanan. Oh. Happy Valentine's sa ng tanan guys. Labi na sa ahong nanay, Happy Valentine's Day. Di ba man ko na gamutan ako na rin ang vlog nay. Ganyan na nawa ko nimo ang kamu tubag. Busy siguro sa nanay guys kaya tubag kang tawag. So mara to guys. See you in my next video guys. Love you all kay raramad din ang wagwapa sa cellphone. Susti din nga ni di pa jud nga ni kang naong permi nga puti. So ang kanay ipaayo pa na ni ko guys.